Oplan Magneto gilusan sa dakbayan sa Talisay sa paggukod sa mga tulisan o mga kawatan. Ubos na ni abagan ang Talisay City Police sa mga barangay tanod, force multiplier o mga traffic enforcers. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem! Bob, gipasabot sa hepe sa Talisay City Police Station nga mong Oplan Magneto nagpasabot kini nga pagpahigayon dayon og lockdown sa lugar diin nahitabo ang pagpangawat o krimen aron kapugngan nga makasibat pa ang mga suspitsado. Nagkinalan kini og close coordination sa mga force multiplier lakim na usa sa mga nagkadayon pang ahensya og sektor. Sa simulation activity ganiha, daling miabot ang mga patrol car. Paspasusab kayong nakalihok ang mga pulis nga naka full battle gear. Girumbo nila ang mall sa barangay Tabunok nga gisud og mga tulisan. Gikordo ng dapit samtang gipahigay ng negosasyon aron mabuhian ang gihostage. Makita sa CCTV sa Talisay City Command Center ang pagpahunong sa mga traffic enforcer sa mga sakyanan ug ang pagsukit-sukit sa duha ka mga tawo nga nagmotorsiklo nga lakip sa mga suspitsado. May mga tanod sa buban sa mga force multipliers ang miabag sa kapulisan. Ug may mga rescue team ug ambulansya nga miabot. Nahitabo ang insidente pasado alas 6 ganihang buntag. Mato ni Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare ang hepe sa Talisay City Police Station nga gamito ng Oplan Magneto bisan kun ang insidente pagpanglab nilang. Matod sa opisyal nga magsilbi usab kining bahad ngadto sa mga nagtinguha og daotan sa dakbayan. Police intervention proactive by nature, no? Mura ni siya og series of coordinated actions. Once there is an incident that will happen in Talisay, naa na may pre-designated area nga ipanglaktanan para makorner. Equip ni sila sa tagsa-tagsa ka mga communication. So sila mo'y una dayong makadawat sa alarma o unsay description. Atong personal mismo mo'y mopahunong or atong i-switch ang atong mga suga into stop signal para mapugos sa pagpahunong ang tanan nga mga sakyanan. Samtang misaksi usab sa CIMEX og sa launching si Cebu Provincial Police Director Colonel Engelbert Soriano. Misamot usab sa CIMEX sa mga gwardya sa mga mall, bangko ug sa uban pang establishmento. Iyang pahinumdum sa kapulisan ug sa mga gwardya sa mga establishmento nga tinud-on ang ilang pagtrabaho. Proper skills and training and commitment din. Meron kasi tayo mga gwardya, hayaan mo na yan. Imam natin pera yan eh. Not realizing that the very reason you are there is to protect the lives and property of your employer. Yeah? The same situation sa police. Bob, ipaubos usab sa dugang training ug seminar ang mga traffic enforcer, force multiplier ug uban na usab ang mga gwardya sa nakadiyang establishmento alang sa dugang kaybaw nila sa kun unsaon pagrespondi nga luwas kun adunay mga susama nga panghitabo. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.